may buntag, may udto, may hapon, may gabi. Minahal kong mga kaibigan sa kita sa atong minubo nga may bubis. Samtang kita dili pa magakabisi nga ang atong adlaw nga timuhaton. Ani una kita magagahin minubo, magpulong sa Dios nga tinuoy sikreto nga pakigsuod ngadto kaniya. Ang sugo sa Dios isang yaw ang balita sa tibuok nga kalibutan. May kahiganon ka man o wala isang yaw kay kung kini malubog na sa tibuok nga kalibutan siya mabalik aron pagkuha kalimut ko na kung ikaw may aron. Mga kaibigan, ang atong tapikaw ang pagsulti nga buang ba, buang ka, makasunod ba sa langit o asa ka paingon meaning gayon na. Mga kaibigan, atong basahon dinhi sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 22 nga nakaingon, apan sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga masuko batok sa inyong igsuon mahiagom na sa hukmanan, o bisan kinsa nga moingon sa inyong igsuon kuanggol ka mahiagom sa Sanhedrin, o bisan kinsa nga moingon buang ka mahiagom sa impierno nga kalangit. Mga kaibigan, klaro, tinaw ug dili lubog nga pagkasulti nga kung magsulti ta og mga laway sa atong kinabuhi, asa ka paingon dili ka malangit, ang imong padungnan impierno. Daghan ang mga sultihan nga mga laway sa diha nga ikaw magsuko, tsawa, pisti, kolera, pangod, maayat supay kikumot ka, tanan nga mga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Mga kaibigan, ato na kining hinay-hinayan pagtanggal sa atong kinabuhi kung kita magasulti sa napulo kasugo pinaagi sa kasuko. Mga kaibigan, klaro ug tinaw ang pagtamas-tamas sa pagsulti sa rawtan sa inyong isikataw, ang imong padungnan maimperno ka. Karon kung atong batasan mga kaibigan ang mga laway ng sultihan sama sa buang pisti, kulira, jawa, tagbangod ka, ninihig kayo na mga kaibigan. Kung kamo nakapati, kung kamo makatanaw ini nga kagayunan, ato na kanang tanggalon mga kaibigan, kay iya ka na sa habit nga yawan mga kaibigan. Dili mo sugot ang Ginoo niining kagayunan. Magsulti ta nga malumog, tinimplahan nga dili ikasilo sa inyong isig katawo. Ayaw yun pagpanukok sa pagsulti, buang ka, kulira ka, kay may padulian ka nga diin may palupita kung unsay dangatan nining higayon na kung naa sa atong kasing-kasing o mahilitok sa atong mga baka. Mga kaibigan, mubo nga sugilan pagtuki apan punto ug maoy magausab sa atong kinahanglan sa makausa magayon kini ang grasya ug ang panalangin sa Ginoo ug siya magauban kanimo hangtod sa katapusan sa iyong kinabuhi. Kung ikaw nagminataw sa makausa magayon kanimo, daghang salamat sa inyong pagpamilang ug God bless sa tanan.